Hello guys! Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa mga channel ay Lixie Vlog. Diya ka ba na pa si Aliana. Diya guys, nauli na dahil Miss Mayor. Gikan ni atin sa kasal sa Ijang Igsoon. Mamuntughang bisprin sa una sa Pas Mayor. Diyang kuan guys, maguwang datos Cortis. Nauli na dahil may. Diya daras Aliana diya. Kamusta magimong ngipon dahil? Kira. Okay na, wala na sakit? Diya. Agi mo bang giingan nga kornito ako kapalit day kay kuan man kanang nay gabi naman mi naka kuan abot nakalimot pug ko unja na raman ta mo palit ha. Unja. Ning palit day ko pan guys sa tus Mercados Alicia arang dagko ara bagid hampuong ka jud. Ning palit ko di ni mawa ning tigpay kay mo ni pinaka-favorite ni tatay nang hunaw mo pug ko gahapon bitaw. Nang hunaw bitaw ko guys sabi sige nga mo hunaw. Mao na favorite ni tatay pigpay. Unja dapat kan guys kanang naay saningan dan sa mga pana ha grabe man ka hampuong ka na mo hapak sa mga marites. Na. Speaking of marites, kisakitan day ko sa katong ning comment sa hang vlog hapon nga. Ningan nga basta na ning comment sa hang vlog guys, kung siguro na siya kailara siguro pud na siya na ha. Kaya ningan nga, kunong anak, siliksi, gibilin na kuno na sila ang tao, gapahayahay ra kuno kugahi. Jama na lagi pagbaba ni Jawa ba, sila ubig ka na po, na mong baba dihang hilabot na ho. Agyo raman dyan panghilabot na ho, kaya wakaka nasuhitog. Nansay ahang sitwasyon, unsa ka, lisod, sakit ka adyo maladyo sa ahang anak, kaya magyagwanta, kaya maka sapi ko. Agyo magpasulabit pa diha, okay. Di na po kumaka-move on na ning kaagi sa una pang nagadyo. Bitaw guys, change topic na kay harang i-share tong sakitan ko. Sakitan ko gapon nagbasa kay kuan grabe gid hang giingan nga bilin ko laing taw ba din ang gibilin. Gibinlan. Di pud magpasulabig bitaw istorya kay wa kakahibaw kun sa among gikasabutan sa among ika-istoryahan. Wakakaibaw unsay ang gibati mo nang adto pagpasulabi diha karon di ka na malapang pinapiti kaysa di pinapiti unsa man ang mga hilabtonon day papreso ara ka cute dara guys ara ka hampuong ka do maglugos mig hurot daan na arang dakua guys hampuong ka do na imbes kay na stress ko gapos nag-comment sa vlog. Pagkakita na dari gapon na nakatawa ko baliguan port. Kay giganahan mo ko na murag kuan dinis among inis star star tutoy-tutoy maningana ha tutoy-tutoy kay na may mga tutoy-tutoy na daghan ra may atngaw. Ito guys, nga karon day guys kami ra may nabilin daari kay si nanay og si Ate Monica og si Ate Amy tuas katipunan kay nanabo. Kan katipo. Palit ko nutong buwad isa kasako day. Ha? Ang katipo may buke dapat. Lahi ra. Lahi Atesa. Lahi ra lugar. Mo ato manabo ko to sila guys, palit ko si kasakong buwad. Sugot ka ray sa kasakong buwad at isuwa ka adlaw. Pero diabetes ta. Diabetes. Alright guys, ning uli, wa po kumudugay dito sa kanang Cortez, so na lamang po kumuhapit ila sa Mama Julie kay bago pa man pod mi nagkitang liksi, mugara lagi pus liksig na ako. Diya eskwela man pod siya. Diya mo nang agbantahon sa ramanahe, ikaw nang hilabot na ati pagpasulabi kay wa ka na sayod. Baliguan po rabiti mo na sayod. Atesa. Na, labaw po kung bulldog English. Anja ni sadyo kog uli kay kuan napay ang Tulumanas Garden diyan na ba pay nang invite na dalas sa Rabulyones kay mobalik nila kuno sa Manila katong tumboy bitang nari sang birthday guys viewers man to namo si Dudski Kagas shout out diyan kuan kanang imbita lagi kuno sa gusto lagi kuno sa makig kuan kanang na kurpay maaduhon na tus ila tuon naman po kay magano po yung makabaw sa isang pagtanaw sa mga vlog ha. Nalapad ang madre ato hakon taghas labong day. Namuot kung nik na taysa. Ngano manuot man ka? Bull man taysa. Malagi. Kuan guys kanang magpasulabi sa kusang garden kay labog kuan labog humok pagjuta.
Diya sa karon guys, magdigamo sa kudaari kay kameraman dari si Tatay Aliana og si John Mark. Yun diya si Tatay asang timplahag gatas, diya iparis kayong pan diya, papiliin na si Dari. Sa pan nga gipalit, basig mo angay pin si Dari tutoy-tutoy. Unja guys, magkuanday pag ko, magsubak kog karning baboy. Unja. Marap to guys, hindi guys, masali atap ko sa ang garden na tuglitli, kaya palagi po kumakapasulabi. Hasang ko anas tatay, timplaha gatas, o parisan dari. Diyan na may kalyan ng ribis ko. Bawal man ko si Jag nga ni guys, pahan sa kadatong na ina hospital si Jag. Diyan mara to dito ko, makamubos ng hilabot na nasikitan, kasi ko kahilak ko kung katong nga vlog nga guys nga naligo migsapa. Ningin si Jag nga, lami ako na siyang kinabuhi, suroy-suroy ra. Ako ng anak to, ang gilibilis laing tao. Kaya ba, makukinsa na, naranatig, pahimante siyang kinabuhi. Mulang, adyaw na yung tao ko hilabte, pawadaan na yung tao kahang mga kahigwausan ninyo. Kaya ba, ano siya kukinsa ka? Kinsa mo. Kaya na, di gali ko na yung undangan, maadyo'y mahirapas kalisod. Kay karon maadyo ra baghapon ko ninyo bisan higwa usana ko ninyo adyo. Padadaan gyapon mo nang kwarta. Imbis dapat atos ahang mamamahang ipada mapadari pag kog kwarta pohon guys kaluyan ko sa Ginoo atos ang inahan bisag ingani ko sa ahang inahan nga dari ko nila nanay nagtubo aw di gyapon kaliptan kay mao man gyapon ay nagatong sulabi tagkagawas daning kalibutan na. Padadaan gyapon to na kay ningan lagi kuno si Jag ningan mas nanay nga ningan kuno ang inahang gwapa nga gusto ko siya mo atos ilatire og mi ate ali og ni Kuya Ajoy kay dugay na kuno na sila magkita sa kaniya to sila Steris Manila wa pa siya nakaadto kay wa kuno ikapamasahi unsa kay na quits magahang mamisyo kay isulabi lagi na dari sa bahay nila nanay kay elisod pag mauna si Jang damay mga tiguang daari. Manang puho na po, kalaw na po ko sa Ginoo, pasulabi ko ni Jag hatag. Maado na naman po, grasyahan po ta sa ating mga pangutok. Bitaw guys, mara ni guys, kaya si tatay na ito, latuso na ko na ito, naghuwat na ba ito, timplang kape, kaya magdengag po ko yung naghuman, magdigamo ko, magkuhan ko, magsubak ko karning baboy, parisag buwan. Diyan, ang lamian, diyan napiginamos. Mara to guys, at ang iranin dyan dyan guys, og hanin na pa yung buhat. Kay si Aliana di ama pudari kay palagis na ning lakaw. Mora ni guys, tangira rin dyan guys kay mag kuan sa mi mang snack da. Mang snack dita ninyo guys da. Hampuong amang pan. Lami ini dabu-dabus na sa marites. Dito guys mara to. At tangira rin dyan. Dara guys, ana ni pasulabing tatay. Kuan da din si Ja guys kay hangi pangutana di si Ja mo ang iglunlun gatas. Gisagulan o kaping mais kay mamalay diyang ganahan nakalimot naman ko bago na diapod dahil sa ganahag kuan lunlun gatas kay ludon ko no siya kasi ning hatid dito kuan pikasan ko siya daring pang dako mo angas jo tagabi pa dako wala mo angas pigpay ko dako ni ate po ang terus ka hutda na lami di ay lami tamis na kanjon na may kanjon. Lakaw, nang pagtimplag, ikaw rin timpla na ito kay di taka. Suhito ko sa katami siya. Magbibing ka style ba? Ngado. Ngado ba tayo? Ikaw nang, timpla kape. Sa paan? Diyaman da. Diyan na guys, nakatakang nakugdinang ag na nagsilaob na gani. Silaab na. Diyan mo dyan yaha guys, di pa ko magdengag. Diyan nga pa, sinawag abuhan kay. Di ko maangay na idaghang malalang mananap mo na lang sinawan jud ini bukaw na ba ni kapit na Trish kapit na gamay ra kang gideng guys kay kamera man daari man ni udto. Hello guys, so guys karon day guys gikan ko og Mercado Salicia kay nagpa sulabi po rin ko siyang kuko kay mo bambami og mas mayor kay adunay majuhon gani bitaw guys ni palit ito kog sudan. Diyan palit ko sa higasan ni mo day tagana. Tagana ato sa gili tagana. Di nag-kurnito kay gigisaan naman kang mamay ka. Rebis ko gihapon. Sa may mga iingang atay sa. Matay sa. Hay lamat.
Salamat tayo sa. Lagi. Oy, Chris, pinapiti. Ja! Ja, gipalitas ta tayo tundan. Tangkay para mo da tundan. Oh, biyay isdang bao. Da. Magsabaw tanay. Ha? Kubra dahil ka. Mupalit tayo ni magkubra. Sige, ram dahil kubra na. Siya na all. Ag sinanay. Nagkubra ba dahil kuno ko. Kaya ama dun ipatuhig ni kanibang mga simura. Kanibang simuna. Makamatay kuno ni nay. Gaya. Kait man. Madun ituhig sa mga marites. Ano sa ka? Kamu na maganti ko na kay tomorrow is I'm alis-alising. You know, naisuwa ni Ninjo nato lagi di ay isdang marites. Bisa, baru bang. Otro daya. Nabi service ko. Hoy. Bitaw guys, kay magpasulabi sa Kus Garden kay libugwa na init, labog hapon na. Kanish, this is mine. Ibutang na to si mong kuan. Ganti kamot. Okay raman yung kamot, bahala ng kuko mo. Di man magkikoy, magnano, man bugwad. Ibutang na to, listen food. Nay, kanay bahala na rin, nay. Kaya ito Kus Garden. Yan ang Kus Garden, guys. Wala panda. Ikaw gaji mo pasulabig na ako danis gardenan ha. Mura pag tabang kag bugwad, tabang ra kada nag pangirkis imuhang kato. Mag-ubay kag ligo. Hawa di abi, kaya magpasulabig ko diha ma. Ikuhan dyan na imong simod. Haba. Terus Ginoo ko guys, arang gahi aman di ay. Tibuk di ay. Tibuk adlaw man ng kuan. Arang inita. Aning gidang gitudog ingani guys kay kuan arong inig mo uwan marites arong inig uwan guys muhumok ikatulo na nina tatudling katulo na nina takuan guys nga ingani ko ay, sunod adlaw matam na ni eh mas na nailami ko na magtanam mo ka ng Sato, buwanin ba to, hani? Ay, pulmon man rong pitsano, ibi. Muna ang paspasan, eh. Kumana makuglaag sa Cortes at igkasal. Dahil na po ko pasulabis garden. Kaya ugma pohon. Na napay-imbitar na mo. Hapon na po ko makasulabi dani. Maado na raman isa katudling tas isa kadlaw. Maayo na lang kaysa sulabig marites. Yan gusto man kong nanay guys. Kung di ko na kumahaga. Kung anda sa kanang na punuan ra inig kanang na pagsan, sa kay gusto man nahag arong tambok di ba muhampuong. Bukan na tanan balag ma. Dan kog singot. Ba gadid. Ganahan mo ko kay tambok man agkuan. Tanang basta mabukbukan tanan. Butangan pagalini na fertilizer o ano naman gani. Angat. Sakitan di ko adus ang nang bas na guys ba? O di ko kamubon. Laing tao kuno na gibilin silik sila. Laing tao ba din na nas mamajuling di man. Diyan ing tao na ho. Nga wa pagkakahibaw unsay among kasabutan. Mao nang hilom na raman ang ugwa ka makasubaybay ang vlog ug ang kinabuhi. Pag hilom na raman adto na ra magpasulabi. Kay makasakit tag kasing-kasing. Hirapan kas kalisod. Napay mo ingag dag artikulo. Maka cutex galis kuko arti na di ay. Cutex butas kuko panagsakay mo man atong kalipay. Wa nam day kalipay. Ni sige kuno glaag. Mating ka jud. Magsige na naman day ka precious bay. Di na naman day mo. Laka bisag sa merkado ra. Ma ngirig sa akta. Daghanay buang puti. Delikado. Di barugan.
pud guys, pagalit na pa nga. Ang palitas tatay. Tilas na lang tatay kuan sa bunang isda kay. Luoy ko nagtanaw ganihang kuan. Buwad na pud og katong nay tinugbang baboy. Diga kay di man mo angay kados na nag baboy kay kanilaging maglikas high blood. Ngita man din ang mga tiguang og sabaw man ang ning area ko sa merkado palit ko sabunan. Bahalag ma. Urot ni ating mamiso basta makakaon taglami. Kapak kaon pa sila na nagtatay. Mapiga na ang alyana guys sabaw. Buwas ako kung baligwan port. Hangat. Katulbang dari nagpasulabay ko sa ka tudling guys. Sige di duga sa ko nakabakol pagka ugma kay pamaangwan ko. Iwan pinasulabi. Tara guys, nahuman na guys. Arang dali ara nahuman kay paspasyan lagi na kay. Mao ni makondisyon ta. Humana ja og mas buntag na pud sa during isa para maupat. Panda, wag gyapon hawas panda. Arang iga nga kadto guys. Hagang naong din na may tsura. Na mura nagnaog irong subo aghang purma. Arang iga nga kadto kadung singot ko. Madun na raman nakahaman ko isa katudling. Tulo na katudling. I love you. Way break, way cambio. Paway na po ko guys kay. Pagpamao.